makasala aron pagbago. Sa ato pa, makaingon kita nga kini si San Mateo, makasasala pud di ini. Kaya nga naman giimbitar man. Ano? So, doon naman ginaingon nga oras gihapon og musimba ta. May mga tao din nanimba. Wa man gihapon lagi na mga bago na kinaya, mga makasasala man gihapon. Ayun yan. Sagdira. Mao bitaw nang nanimba kay mga makasasala na. Di ba no? Mao bitaw nang gitawag sa Ginoo kay mga makasasala na. Tama si San Mateo. Gitawag si San Mateo. Ako makasasala ko, gitawag mo Ginoo aron ko magpare. Kamu tanan. Ayaw, do not be self-righteous. Kitang tanan. Basta gitawagan ni kas Ginoo si Sir. Ako, kini tanan.